Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinitlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isanyaw ngadto sa tanang mga nasud sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi na ining mga butanga ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga makunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania. Diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipananginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila dito sa templo ug nagpasalamat sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So once again, mga igsoon ni Kristo, may buntag ng tanan. Para sa mga tao nga dili kayo kanang kailan ako di ay si Father Sam. Usa ka pari nga membro sa Brothers of St. John nga community dito sa Cebu City. So I'm so happy to be here with you today. And as you can see, ang para sa kong naong dili man ko Pinoy. Pero kaayo no nga dili ko Pinoy. Gikan jud ko sa USA originally. Bisan duway-duway na ko nagpuyo diri sa Cebu City, mga 6 years naman. Usahay, basta puyo kita layo sa atong pamilya, kasi kamong sa naka-experience no nga, usahay, gimingaw kita sa atong pamilya. Diba? Basta layo ba? Bisan diri sa Philippines, gani, kung ay kanang ang mga ginikanan ng puyo Cebu City niya, ang anak mag-eskwela sa Manila, gimingaw gid na. Diba? Kay layo man. Mahitabo po sa among family usahay. Kaya ako usa nga nagpuyo gawas sa USA. So bisan gimingaw gyud sila nako usahay, excited kay ko para sa ilang mga visit ba. Kung ako maadto ko sa USA makabisita sa akong pamilya niya, happy kayo bitaw? Happy kayo. Niya nasa one time nga ang akong papa ug duha ka akong mga igsuon nga babae nakabisita sila nako diri sa Cebu City. One time, dugay-dugay naman kayo kay mahal kayong plate good. So, mahal kayong plate good parang diri. Kuan gyud mga 60,000 kapin mo para sa tao. Mahal gyud kayo. Kanya sa pag-amo nila diri, excited kay sila gyud. Kay lahi bitaw kaayo ang USA kaysa Philippines. Nya ako happy sad ko kaayo ganang gipasakay na ko sila sa kuan sa mga jeep. Mga jeep, nagsakay sila jeep, happy kayo. Akong papa sige siya katawa kay ingon siya, wa Jude may mga inani nga mga sakinan sa USA, sa na good. Na ang steering wheel nga ana-ana ko no, pero ang sakinan di mo lihok bisan ana-ana gyud ang steering wheel, nga dili siya mo-turn. So sige siya katawa. Yeah, I showed them kana mga pagkaon nga mga lamay diri sa Pilipinas ang halo-halo. Akong papa ganahan kay siya sa halo-halo, akong igsuon nga babae, ingon siya, "Sa man gyud." Dahil mga beans, suwad sa kanang halo-halo, unsa man na, dili siya ganahan, no? Pero I like this experience. Actually, ang rason nga nung mag-share ko about sa karibitawang feeling usahay gimingaw kita is that si Jesus kanang adlaw ang atong kapistahan ang pagsaka sa Ginoo sa langit, di ba? Nya murag si Jesus, murag kita gibiyaan ni Jesus, no? Sa kanang si Jesus ni saka siya sa langit niya. Ihigugma ba yata ni Jesus niya? Murag gibiyaan man ta niya. Diba? Na ang gisulti sa mga apostoles ni Jesus po, nganong Jesus, nganong isaka ka sa langit niya? Nata diri sa kalibutan, nagsigi antos niya, asa manggid ka? Right? It's almost like as if si Jesus, for example sa akong story, ako si Father Sam, gikan ko sa USA, nilayo ko sa akong family,
Si Jesus po, murag, nilayo siya nato. No? Nilayo siya nato. Usa nga sa itong kinabuhi mga igsoon, we can feel good nga si Jesus layo siya. Labi na sa mga moments sa itong kinabuhi nga dili kita kasabot, nga nung naing nana, nahitabo sa kinabuhi, na nag-antos, na naglisod, nya, nasa mga times na we can be very honest ba sa atong mga feelings nga, asa man good ka, Jesus, oy? Nga nung inana kalisod ang kinabuhi, nya, nga nung wala ka. But, ang kanindot sa atong gisaulog karon na igsuon, mao ni siya. Yes, gimingaw kita ni Jesus usahay. Let's be honest. No, gimingaw ba kita niya? Pero dili kita gibiyaan niya. Gimingaw pero dili gibiyaan. Sama sa akong family, na akong family usahay, gimingaw sila nako. Gimingaw gyud. Pero bisan layo ko sa USA, happy gihapon sila because kabalo siya nga dili sila gibiyaan nako. Dili gyud. Kay mahilog magyapon ko sa akong family. Yeah, of course, sige ko kanang I hope nga when ang next time makakita ta, ano pa? Gimingaw pero dili gibiyaan, dili gyud. Ang nasun ana is nga ang Ginoong Hesukristo ang atong igsuon ni adto siya sa atong tinuod nga puy-anan. Sa atong tinuod nga puy-anan, muhuwat siya dito. Muhuwat siya nato. Pareha sa akong gi-share nga ako muhuwat ko sa ang akong family makapisita sila nako diri niya, happy kay ta. Jesus wala siya nagbiya kanato. Wa gyud. He knows nga asa man gyud ang atong tinuod nga puy-anan. Unsa man gani ang makapalipay na to. And that is very important for us to remember because we must remember, brothers and sisters, nga ang atong kalibutan, nindot kaayo, daghan mga grasya nga nadawat, daghan mga lingaw, mga blessing, mga friends, mga tanan. Pero deep down inside, I'm sure we all know nga, dili ang mga kalipay gikan sa kalibutan ang mao nga makapalipay na to. Dili yun. And so today, ang akong suggestion para kanatong tanan, kung natay prayer, kung natay buhaton today, is maybe we can tell Jesus, pwede kita masulti ni Jesus nga, Jesus, I miss you. I miss you, Jesus. Usahay, Jesus, I really wish that you felt closer. Na marag mas duol ka. Ang feeling ako usahay is marag layo ka. Jesus, I miss you. No, to be honest with ourselves. Because no naman ang feeling na gimingaw kita ni Jesus. But let's also say a second part of the prayer. Na yes, Jesus, gimingaw ko nimo, pero Jesus, kabalo ko nga dili ako gibiyaan. That you are in heaven, yes, but you are still in my life. You are still working in my life. You did not abandon me. You are calling me to greatness. You are calling me to true happiness. Amen.